Kung kamoy papilion, asa man mo, maglingkod mo diha o maglupad-lupad mo aning atong kisami? Maglingkod. Ingos Kristo, labaw pa kayo magbili aning gagmayng langgam, sige lupad-lupad, sige tingog-tingog. Pero kana kuno sila giatimanas Ginoo. Way usaan ang gikalimtan sa Ginoo. Kita labaw pagpupuno ta sa tanang gagmayng langgam. Mo na ang iyang hagit nato ayaw kahadlok. Unsa may bungas kahadlok nangilad kayo na di gyud madawat sa Ginoo. Ibaw mo kunsa nias una niyang gisulti, pagbantay mo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo nga mao ang pagpakaaron ingnon. Mahadlok na ganita, awa na, mahimo na tang tigpakaaron ingnon. Nindot kag buhok, nagpakaaron ingnon ra ka, imo ra man ang gipariban-riban, imo ra man ang gikulor-kuloran. Nindot kag naw, imo man ang gimik-apan, nagpakaaron ingnon ra man ka, di man ginatinoon. Di ba? Ingka, nindot kayo kag kuan batan-on kay ka, nagpakaron ingnon naman ka, 80 ra ka. Pakaron ingnon lang. Kamo, di mo tigpakaron ingnon. Ang butag di baka kanunay. Kaning nagwali di ni tigpakaron ingnon. Otro sa pakaron ingnon dayon, wajud koy gidawat sa kulikta. Labunay daghang kay gisuot sa bulsa. Ang kuya, umiingon ko, mga igsoon, putlan na natagsuga, magsikan koleksyon ta. Wala, patay ko niya. Yang ano na, hadlok man. Doon na may kahadlok na nagtukmon, mao na nga mahimo na tanting pakaroning nun. Muna mag-smile-smile dahil sa tubangan. Mga dito sa luyo dahil sa iyang una-una. Muna din mga tao nagpunsisok, nagtumbanay na gani ang uban, kuyog sa dito ang mga Pariseo. Si Jesus nasayod ng daan, daghan kay ni sila, aron kuno, malipay ko nga wala, sikatan ay nako. Pero nasayod na si Jesus, matod pa niya, kining mga tawhana, maorasan ni mulansang nako sa krus. Din ako mailad aning ilang kunuhay, punsisok. Di ba? Parang wala na karon ingon siya kani simba-simba sila buntag sayo kayo simba kay bawo na pa ni no. Okay karon ka ulit ala ba ang kuya umingon na Ginoo parian sa misa bawo na ko sa nahuna nakaron aron di ta mahadlok dunay gisulti si San Pablo nga gisubli sa pagsulti sa atong salmo responsorio nga nindot kaayo kung ato gid siya bang dawaton sa kinasing-kasing ba unsa may gisulti San Pablo sa unang pagbasa nindot ako ginindutan ko amo ginindutan ba mo atong iyang gisulti awa mo ka nindutin Ningon siya dinhi ang Dios gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw og pagbuot sa Dios ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Gipili gyud kuno tas Ginoo aron iyang makatawhan. Ang tanan nga nituo ni Kristo gipili na nas Ginoo aron maiyang katawhan. Kamo nituo mo Kristo? Nituo. Wala. Gipili na mo sa Ginoo. Nya matod pa dinhi sa atong tubag sa Salmo, bulahan ang katawhan nagipili sa Ginoo aron maiyang. So gipili na tas Ginoo, nya bulahan kay ta. Nya karon bulahan mo o alaot? Bulahan mo. Nya mga pitang imong bana, nya gipili man jud kas Ginoo, bulahan pa ka. Bulahan gyapon.
Yang masunog ron imong balay, iguli nimo. Nya namatay pa gid imong anak, naapil sa sunog, moingon pa ka, mabulahan ka. Bulahan gani. Si Maria nagpabiling bulahan. Ang iyang kasing-kasing nagpabiling nga bulahan, di ba ni? Dideklara mas Maria during sa Annunciation. Ningon siya, sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Kay nahinumdom kanako ang akong Dios, nahinumdom sa iyang ubos nga sulugoon ug naghimo siya dagkong butang dinhi kanako. Muna gideklarar ni Maria sa pagbaptos niya ni Jesus at tubangan ni Isabel. Karon, pag-abot na sa panahon nga ang iyang anak sa iya mismong atubangan ni Maria, gikulata og maayo, gidagmalan og maayo, hangtod gid atong pagbarog na niya ng iyang anak gabitay na sa krus, galit-adlit-ad na galisod na ginhawa. Unsa kay gisulti ni Maria? Maingon pa ka siya, bulahan kay naghimog dagkong butang dinhi kanako ang Dios. Ngana pa kato siya. Pagkabulahan ako, nakaanak ko nilansang sa krus. Nakaanak pa kato Maria. Anak ko kay buutan ng Kristo. Gibutan pa rin yung kagalingon, ba inyong anak, ikabot mo sa inyo, ikulatag na itong silingan, galisod na ginhawa, makaingon pa ka, pagkabulahan ako, nakaanak ko, ano? Yawan ko, no? So, kita, dating paita, dali kayo mawa ang atong pagdawat na kita pinili sa Diyos, na kita bulahan. Dali kay mawa, makalimot lang dayon ta, damagan lang tag kasakit, damagan lang ta o mga gitawag na itong kapakyasan sa kinabuhi, mga problemang dagko sa kinabuhi. Dali kitang maingon, nga naman Lord, nga naman, masakit lang tag COVID, nga naman Lord, dili lang bayaran ang utang, nga naman Lord. Ako gabi akong gi-instructan ang pipila ka mga sakristan nga naghapi-happy dire kay human sa panihapon. Akong giingnan muuna kong sakaha niya kanang last days lang mukutob. Yes, pader. Yan sila. Nandiyan sila diya. Niya, mo itong sakan ako. Ito. Nahinumdom ako. Napaday ko yung haton sa opisina. Di nga to sa kuagi loyo. Ito ko opisina. Dagang ko kibuhat. Hangtod nga daghan pa niyo ko giatiman. Tumbasa. Daghan pa mo day kayo mga messages din sa messenger na upan ako nabasa. So sigong basa. Kaya bahin man to sa mga kulikta. Donations. Hangtod nabutan kung hapit na alas 12. Na magyat ko singgit-singgit sa dining. Akong ginao, dito yan mo sila. Paska ni ulbo ang ako kasma. Ako yun silang gikasabaan. Nawagin ang akong pagunahuna nga bulahan dito. Na napari ko din niya na sa Kristan na mga di maminaw na ako. Pagkabulahan na ako. Na ay mga sakristan na ilan-ilaro lang ko sa ilang ingon na, yes, Father. Kanang tabang dinaunta ko masuko, portigin akong sukuan. Gabi mura na dyan kong giyawaan. Na naingon ko nila, mauna lang na inyong buhaton din na inyong gubon ang tanan akong instruction. Alah, pamuli mo sa inyo kay mabuhi, lagi kong kuha mo. Namuli ba ito sila? O baka ito magsigitong may ratag matay na pareya. Matay. Grabe sa tingin. Buta nga. Ilhan man yung magkita ni. Kaya kung saan nagkita ni, kusmon mo kignaw. Huwag man mo smile. Wow, nausahay. Inana na ta. Kung dili man kanunay. Ako sa nagkahuyangan. Ano bang pagkabulahan ako, manay mga sakristan nga ni Alagan. Pagkabulahan ako, manay mga choir. Pero ikabati na ako, mawa mutuman sa mga instruction. Hindi ko choir ay, patuyan na. Kabantay mo, anak. Kamu bulahan ba mo, anamoy anak? Kamu mangaminyo? Bulahan ko. Yeah, wala mo magsigyaw-yaw sa iyong anak. Ayaw sa Diyos. Mau na. Kamu mga asawa, nakaingon ba mong bulahan mo, nga naamoy bana?
Pwede. Oo niya. Kung makita mo nangapit na, moingon pa mo nga bulahan ko. Hindi na rin. Mo lagi na. Mo na karon ato kini siyang mintinon. Mintinon ta gini. Di ta malimot nga magkinaon sa mang panahon bulahan ta. Mo na nganingon si Jesus, ay mo kahadlok anang makapatay sa lawas. Kanang makapasakit sa lawas. Kanang makadaot sa inyong lawas, pero dili makadaot sa inyong kalag. Kahadloki ang Ginoo, ang Dios. Kay gawas nga mupatay sa lawas, itambog pagimos impyerno. Nya unsa may kontra kay sa Ginoo kana gyud sala. So gabi katong akong pagpangasaba sa mga sakristan nga wa motuman sa akong instruction, kandidato na ko sa impyerno. Mo na karon buntag nimisa ko karon ako ning gisulti aron kay bawo mo mato kandidato ko sa impyerno. Ya, saman kuyog mo. Mo kuyog dili. Sige, ang mo kuyog ayaw tindog. Nindog na ta.